gubernatorial candidate Attorney Erwin Vernos Vergara nibisita kini sa pipila ka mga lugar ug barangay sa Canlaon City. Din gilagway niini usab ang bulkang Canlaon ug barangay nga iyang gibisita. Taliwala usab sa padayon niya nga kampanya sa iyang kandidatura isip Vice Gobernador sa Negros Oriental karong umabot nga national and local election. Ang pagpangampanya ni Vice Gubernatorial Candidate Attorney Erwin Vernos Vergara kini iya usab nga gidala ang iyang mga advokasya sama sa pagpalambo sa agrikultura sa lalawigan sa Negros Oriental ug pagsuporta sa mga mag-uuma ug ingon man sa nagkaniya nga mga sektor labi na sa mga gagmayng sektor sama sa mga vendors, farmers ug mga mangingisda. Ang iyang mensahe kagapo adlaw atol sa pagbisita sa Canlaon City. Maayong hapon mga kagalaan o mga parinti diri sa siyudad sa Canlaon. Ani ako karon dinhi sa Barangay Masulog. Sa akong likod mo ang majestic nga bulkan sa Canlaon. Kaya doon ay gibisita na ako ang parinti nga si Jungjung Perez. Kami manggod ni agaw Jungjung Perez, Primo Perez. Doon namin mga project nga gisabutan kung saan ang pananom o agarwood o lapnisan. Doon na kami mga tanom, mga tulunan ni katuig nga ato niya ning apod-apod sa atong mga silingan o magkaigsunan diri sa siyudad sa Canlaon. Ingon man sa tipo probinsya sa Negros Oriental. Yung makita sa akong panunan ng Canlaon, volcano, ang saunahan, ang barangay Linuthangan, din ang ako ang iyaan nga si Cha Nini Bascones mo barangay captain. So niya ta dinhi kay nag-inspection punta sa suba, akong suba sa Bago River nga mo'y pagabutangan nato sa to ang crusher unya nga ibutang sa atong amigo nga si Peña sa Pontevedra. So dako kayo kaugmaon kini nga to ang agrikultura sa siyudad sa Canlaon. Kay bisan pa sa dakong hulga nga gihatag sa nagalboroto nga bulkan, daw normal naman ang kinabuhi dinhi. Makita gyud nato nga ang mga tubo bagong gitapas nya gani ang usa ka central diri sa Central Lopez pagbutang mo gani usa ka estasyonan, transloading station. Mao nga advisor man kita sa atong agaw Primo Jungjung Perez atong gitan-aw kung unsa gyud ang sitwasyon para atong applyan og environmental compliance certificate. Si Vice Gubernatorial Candidate Attorney Erwin Vergara human sa Canlaon City. Pipila pa ka mga lugar sa unang distrito de lalawigan sa Negros Oriental ang iyang gibisita. Suportado sa ang kandidatura ni Attorney Jing Paras kinsa former congressman og former mayor sa Gihulgan City nga nipapili sab karon pagka vice mayor sa Gihulgan City. May panayang usab siyang suporta sa kandidatura sa pagka-mayor ni Congressman Jocelyn Kaichong sa Gihulgan City. Sa lain pagbalita may gala sa lungsod